adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, ket sa 18 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 6 bersikulo 24 ngadto sa 34. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, dili mahimo nga ang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayod nga iyang dungtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon ug unungan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw kabalaka unsay inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi ug sa inyong ibisti. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa bisti? Tanawa ang mga langgam, wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi pinaagi sa pagkabalaka ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibisti? Tan-awa giunsa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan, wala sila maghago aron makabisti. Apan sultihan ko kamo nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kun gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra kamo pagkahay dili bistihan. Pagkagamay sa inyong pagtuo, busa ayaw kamo kabalaka kun asa kamog kanon o imnon o ibisti. Kining mga butanga mao'y gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga atua sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa ayaw kabalak-i ang mosunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pagampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, sa among pagsulod nining trabahoan, among gidala ang imong presensya uban kanamo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahom labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mahuna-unaan, ug mahukman sulod nining adlaw. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi niining bagong adlaw, niining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho ug mamahimong parte niining nga grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Hamong gamiton kini diha sa pagimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog, aron sa ingon bisan sa pinakagamay namong mga kalampusan, magahatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlaw. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay ug panagihigalaay. Ug kamugaway ug kalinaw ang mapatigbabaw niining dapita. Ginoo, kung kami anaa sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasig ug paglaom, dasiga kami. Himua nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo niini makahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay ug pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya,
among Pinoy-anan, among nasod. Himua nga magmatidud-anon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagay kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoy-anan nga anaon ta sa maayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.